Piliwa po na imong nating amang luwa man. Maadjong odto mga ka-Jonjons. Laing adlaw na pod ang nilabay unja. Naglaag ko. Wala kong paniod to. Buga na po na ho. Arang busog ka kay. Kaon miglitson kay namista mi. Namista mi. Kauban ako si Lolo Kikoy. Nanapoy rin malingaw. Kay na si Lolo Kikoy na. Hello, hello. Nag-regards din mo si Kuan lo, taga Kuwait. Ha? Ma'am Annalyn Mular, ing na to imong kauban nga rebound ko nog katulo ay tugpa-tugpa. Pang pang pang. Sa mga ka-Jonjons niyata sa Binoni Doron, anja namista me nasa ahong ante naami sa ilan ni Yaya Dab. Mato taron sa kuan, mato meron sa kanang naay ilahang manginhas me. Adto me sa ilahang sapa. Sapa anja diretso sa kuan. Diretso sa dagat. Ilang dagat kay itumon. Kana kay matunatan to. Ahong paubanon si Lolo Kikoy arong malingaw tagsamot. Okay, daghan na bang fans ni Lolo Kikoy. So ag mga nagatang ni Lolo Kikoy ahong giuban na pud si Lolo Kikoy arong malingaw na pud mo. So, tara, mato na mi. Lo. Tagira. Nanotek na malay kalo. Busog na day kalo. Kus ga mo tay ngoglo kay hinalo. Aro maklaro lo. Aro malaging gusab ni mo dito. Kuan lo kanan na inasal. Uya lalo tay nanaga lo. Ngato ta ni lalo ta. Agoy. Sige, dani sa laman ta mag-storytelling. Kaya sa kang interviewon og ag imong ka-textmate og nagkita na ba mo? Namurag Gilawa. Gilawa. Pastilan din na mo ka-textmate paasa repod. Mga babae dito paasa. Kahula-hula ka naman kumanguyap na naman kuglak. Hoy lala. Ano lo kay? Tuay taga agkwait, ag taga kwait. Oh, kanang ma-inspired ko no nga anig kanang na makakita sa video kay ma-inspired ko na sila kay makakita nimo. Grabe no. Daghang maingon hala kanang lingaw gadget ka sa lulo. Kay gwapo man kuno ka. Mura kuno kasi si Nepomuceno sa to kana Willie Nepomuceno. Putla sa to. A few moments later. Mare mis kalubihan ni Lolo Kikoy. Lo. Dako alay kag kalubihan lo.
Lagi janing kalupihan dyan. Napoy kabasakan dan tunahan. 20 ni ka hektarya. Introducing mga kajanjan ang president sa tour guide sa Alicia. Yes, Romulo Dasigan Basalo. Kung gusto mo ari sa Alicia panoramic na pandarhe, you can Laag lang mo, laag. Kontak lang. contact lang sa contact number ni Romulo Moloy. Facebook page na ko. Oh yes. Bago na nagtigid Na yan. monepis pa ni Lolo. Diha, Kato to ah. Lolo. Bago na nagtigid na sa kanan niya. Isa daghag. Ganun, dito ha. Dito. Itaol na niya kay nga uba og Arang hinloa ilang ko ano? Lawas ikaw ni Nay. Arang hila. Lo, imo nang gisilhigan ng imong kalubihan, lo? Lo. Imo nang gisilhigan ng imong kalubihan, hinlo man lagi. Ako na ning pasabsaban sa ang nati. Nati nga baguhan na pangod. Sige magkaugindi nga kuwan sa ice candy. Ay, Nagharay natin mo ka ice candy. sus Ginoo nang imong kabaw mo kaon mag ice candy. Magkabagod ka sa iyong latuson, manungag, manoon. Na. Nagkataon, paingon na, it's a prank. Pastila ng imong natilo nga. Hala! Knockdown si Kulot. Lo mo na imong natilo. Nga naman lo. Pastila. Piliwa po na imong nati nga mangluwa man. Basta magsagina ka dito. Ano pang bawa sa pangluwa. Bawa. Patuo sa imo ni Lolo Kikoy bawa. Inga na siya tambok ko ka pa. Adi arag imong nating ako anlo pangag. Kapag nagbibiron dani. Basig imo pong gisawa agi ng bibiron lo. Hoy, harutong gitlap-tilapan para betong nati pa ludan sa gulag luwag tuwa para mo anak ko no. Kada katong bibero nang gitilap-tilapan. Aronte. Ay, lami ada ni hayahay sa hangin. Fish pond. It's a prank gapon lo. Dagat ko. It's a prank. Kadi mo rin ang kanding. Grabe na ko ang kanding ni Lolo. Malik ba naman yung kanding? Siponon dahil. Siponon dahil. Kanding ba lumuro magkamil? Mura magkamil ng kanding alo. Muli ang kanding. Kuya ano ba yung kanding? Diyan ang kapitay dito sa nila. Masali ba na? Murag laki, murag bade. Hindi tiyak. Nasobraan sa kasarian. Sabi ito na ako kalibog. Ano ba talagang kasarian mo? Kanding. Meet our pit. Para siguro na. Gani ko sa walang kol. Gani. Ma. Siguro ka. Anaron lagi nimo. Loy. Anaron nimo. Ano ka ma? Ha? Ano ang kasarian mo? Bayot. Bayot. Bayot ka ma? Kaya ba nagbayot kayo may magkalame? Ano
baka maang nagkakaon ni mong murang gawa sa imong usok. Nahurot na lagi tawag sa mapsap ni Ja. Biliyon na dyan tayo murag nagkataw. Biliyon na Minusod na ito kinaon baliyongan. Mas sila pagkaluyas ang kandil. Wala man mong kanding lo kay dako man lo. Nagsauna hybrid na nung. Hybrid. Oh, hybrid na made in Indonesia. Masuk kay di made in Bin Unido. Uy, kulot ano nagtiniil man ka? Na mong bata na ak. Kulot. Ah. Kada ang luwa, ha? Nagkadalot. Nalingaw mi arang lami ada kuan, arang lami ag hangin. Nagpahaway sa may kay grabing busugan namo na. Ag kuan, ag inasal. Lo man to kay di ka high blood lo. Kamu sa walsod ang kaldero. Kinahablaran. Basta kang kong buhok, tulo na lang. Pero lima ang kuto. Gitawag sa talo. So, ari sa midari guys, kay kanang na unsay something na siguro something. Shout out time mga kajanjans. Una may kami ka shout out kay Jovelyn Alia. Okay, may kami ka shout out nimo. Daghang salamat sa pagtanaw kanunay. And may kami ka shout out Jovelyn Alia from Abu Dhabi. Oh yes, thank you so much. Another shout out, may kami ka shout out kay Annalie Molar. Oh yes. Ang mga fans ni Lolo Kikoy. Thank you so much, Ma'am Annalie Molar. Another shout out, may shout out kay Emilia Llamazares. Okay, makatawad ko ni mo sa TV ug apel mo ka good vibes ka. Okay, thank you so much, Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, may shout out kay Erlito Ciano. Thank you so much, Sir Erlito Ciano. Another shout out, may shout out kay Beethoven Gotib. Okay, thank you Jujon TV, always watching your vlog kay di jud ko nimo malimtan og shout out. Okay, magkatang confirmation makawala jud sa mong check. Thank you so much. Beethoven Gotib. Another shout out, mega shout out kay Jubs Sky TV. Thank you sir sa pagyakap, asahan mo always care to watch og dili labyan ang mga patalastas. Okay, thank you so much Sir Jobs Sky TV. Another shout out, mega shout out kay Milay Bolanon. Arang kalami maana, oy nindot jud na inon-onan ay buhi pa jud og pagtilapya ay. Thank you so much Milay Bolanon. Another shout out, mega shout out kay Shaira J Vlog. Ipreto nagtilapya call lami mana. Okay, Shaira J Vlog, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay TC Canastra. Mega shout out TC Canastra. Ay dyan ng TV dagahan may malingaw nimo. Oy, katawanan kayo imong mga vlog. Thank you so much, Ma'am TC Canastra. And another shout out, mega shout out kay JR Ayuban. Tagpila na kilo man tilapia diha kol o tagkuan ra na ilang baligja, tag 120 ilang baligja. Kang alos to nga kuan tilapia. Oh, thank you so much JR Ayuban. Another shout out, mega shout out kay GF Love Official. Okay, kalami sa tilapia idol John. Oh yes. Nag-lokto ang tilapia. Mega shout out kay Clara Climaco. Okay, wow, sud another. Thank you so much Ma'am Clara Climaco. Another shout out, mega shout out kay Jomel Manatad. Okay, Sir Jomel Manatad, thank you so much. Bye dyan tagay ko tilapia bi. Okay, ngari dari Alicia kay Diag, mga tilapia dari nagulpot-ulpot. Another shout out, mega shout out
sa akong mga sa kay Mama Willie Garcia ug sa iyang duha ka buok anak nga si Anan Garcia Gulapa ug si Litlet Garcia Mercubio sa kanunay nga pagtan-aw. Thank you so much sa mga YouTube channel nila ni Julius Bakmoto Vlog, ni Julius Bacolpo TV, Julius TV Bacolpo, Julius TV J Bacolpo YouTube channel, and kay Mark Gulasinda YouTube channel, kay ni Jill Bolaro YouTube channel, kay Michael Bersano YouTube channel, kay Teacher Sabina YouTube channel, kay Bill Kabayan Vlog YouTube channel, kay Isel Salo YouTube channel, kay Milen TV YouTube channel, og sa akong mga igagaw sa nga taga-sudlan silang sili sa Madihanon Nunyo, silang Jamil Nunyo, silang mga basta kay mga taga-sudlon nga kanunay magtanaw sa itong mga video. Thank you so much. Og may shout out sa YouTube channel ni Robisi Magala o hiyang silingan nga dami sa merkado, kay Angelique Boholana, kay Boholana on the Go YouTube channel, kay Jubilat Music, kay Ninyo Haramilio, o sa uban pang mga YouTube channel nga kanunay. Ay, of course, please visit also the YouTube channel of Dina Olivar, ang akong insan. May shout out Dina Olivar YouTube channel. So mga kadunsan, din na lang tataman ug may na lang ko daghang salamat sa kanunay nga pagtanaw sa atong mga video, and goodbye.